sa ka. Kumusta kini tanan mga sukin kay paminaw? Nining handuman na sa kaawit. Ilabi na sa mga artista nga bagatong kinabuhi akong sugilanon. Ako si Roy. Sa dili pa na ko sugdan sa pagsaysay kina kong kaagi, palihog pagtugtog sa awit kanang uluhan, hindi ko kaya. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon, makining usa ka lalaki nga taga Buena Vista, Bohol. Ang nga tumatatampo nagdasangan nga Roy. Ay, kapahag yung silin eh. Igo naman ako sa tanaw ini. Hoy, nag-as mo ng liog ni mo, kuya. Sige, sa parang gisigahan na magtanaw ba? Uy, si Shilin di Ay, saba, ay, saba. Uy, ligaw tingi. Ay, saba, diya. Tingli madunggan ka. Madunggan ko taon. Gawas lang kun musinggit kikog tuyo aron madunggan ni Shilin. Gwapa gid kay siya, no? Mao gyud og take na siya. Mao nga wa ka ni paglaom. May paglaon ba eh? Mailog mga inang og asawa nga, may titulo na. Kanabang uyab ba? Uy, ay good anak kuya ha. Amigo ra ba sa akong uyab ni Shilin? Unya, amiga sa ming Shilin. Dili ko gusto masudyaan ni usa man nila nga traidor ko. Barkada na ko sila, mga utang buot lang. Pangita laglaing babae. Ayaw na lang na si Shilin. Uy, si Celine nagbarong sa daan? Tigil mo sa araman siya? Ay, bigay yung uyab. Nagkatong mag-isang kasakyan kayo sa ilang trabaho. Akong mga lambi. Hi, Celine! Oh, Roy, ikaw mo good eh. Abi na kong sikit sini honong. Nakita naman ko kang nagbarog. Maong, gihunungan ka. Nag-atang kang kasakyan? Wala gi. Puno-puno manggod. Wa sa ko makuha ni Jerry. Ha? Nga naman? Absent siya karon sa trabaho. Naglain ko do ang lawas. Mao nga mag-compute na lang ko. Uy, angkas na ako. Unduwira man ang imong kitabahuan sa ako kitabahuan. Ayaw lang, uy. Mauwaw ko. Alin ko kauhugod? Silingan ko ta. Barkada man mo sa ako manghod, si Thelma. Sige na, sakyan na ako. Maliit ko kasi mong trabaho. Bahala na lang, uy. Sige. Muangkas na ako ni mo. Salamat, ha. Kadiyot. Gamit rin usa ka helmet, oh. Magdagi rin kag extra helmet? Para ni sa imong uyab, no? Uyab, good. Dili, uy. Usay man, good, kanang wako trabaho. Magbiyahe ko. Kanya magka-timing ko doon na pasahero. Ako pasakyon. Mao ba? Mapliti na lang ko. Pliti, good. Libre na ka, uy. Sige na, sakyan na. Aron dili ka malate. Ay, indutas paminanan ko ganina eh. Nganian ka sa ko sa silin. May gunis kong hawak. Sa dami sa kaisas kong motor. Humukar ba siya lawas? Yung lawas kami dapat sa kong luyo. Humot pagi kayo. Ay, nainlab ko na mo silin. Kung manigit ni. Dili na gini pagdaig lang. Ay. Di ka mahimong bulakaw kung dili ka mananghit sa imong maguwang, ha? Sige, Uy. pa. Ikaw na rin ako panangiran. Si Tilma marunong si Ako man Papa? kuya. Naapil ba ko nga? Manaog ko din sa motor, be. Ano masusin ako kung unsa ilagi pa nagsultihan? Asa man ka, Tilma? Malaka ragod mi si Shilin, kuya. Ako ha? orang i-comfort ang akong amiga. Si Celine? Kaya nga naman, eh. Heartbroken. Ha? Ato ramang good mi sabay sa usa na mo ka amiga. Kaya dili siya pwedeng mohilak sa ila.
Tugtin ako ha, kuya. Nganong na heartbroken man siya? Nag-away sila sa iyang uyab? Gibuwagan siya sa way batasang Edward. Unsa? Mayo ka na ulit ka. Apason tigid ka sa bahay si mong amiga. Unya, kumusta si Shirin? Ha? Naluoy taon kaayo ko. Pwedeng hilak yung taon. Buang-buang kito si Edward, uy. Ano nilakad niya ba itong tawana? Kanigang lalaki, Usa na ko, ana. Kung nasugot lang siya na ako, dili siya magmahay na ko. Pangkaon, mahalon ko gid siya. Iinga siya. Ipasugot ko. Humana ka, kuya. Ha? Pwede ako na sa'yo masulti? Usa pa ba yung sulti? Nga nakasulti naman ka nga, gibugan si Silin sa iyang uyab nga si Edward. Niya puting hilakan ni Silin, kaya nasakitan siya. Ako'y saho niya. Onya, mabdos man si Shilin. Imong sawon. Mabdos siya? Oo. Og dili kay siya lay mabdos. Lakip na ang laing uyab ni Edward. Duha silang gipamabdusan ni Edward. Og ang gipili ni Edward, ang usa niya kauyab kay ni Shilin. Kawag gud niya batasan. Gisulti pa nimo. Kung mas may labaw pa ana, mauna na. Anya karon nahibaw ka na tinuod. Muluwas kang Shilin tungod kay naluoy ka. Ha, kuya? Mangamahan ka sa iyang gisabak? Nganong niya ka? Nasayod ako sa tanan. Gisultihan ko tilma. Sirin, kunin mo itukot. Dawata akong gugma. Andam ko mga mahan sa imong isabak. Isipon ko sa siya nga sa mas na tinuod kong anak. Nagkumidya ka ba? Wa ko magkumidya. Mahal ko lang kayo ikaw. Kiniadto pa. Dawata akong gugma. Dili ka magbahay na ko, Shirin. Ay, mahimo ba, Roy? Lingkod ko no, be. Dalipong na kung nagtanaw ni mo na. Pa, dugay isang naimugsuan na Shirin eh. Maya man gud na ang mananabang si Insi nga nakuha ni Papa kuya. Mga relax lang gud. Oh, bata. May hilag na sa kabata. Natawa na gid ang mga anak ni Shirin eh. Natawa na gid. Yo! Lalaki ang unat ang anak. Salamat ha. Salamat nga ikaw may ni ako sa obligasyon nga gibiyaan ni Edward. Natawag ang mong anak nga. Wa siya sa akong kiliran. Ayaw na siya kisulti. Ato siyang anak. Timan ina. Ato na siya pabunyagan. O kung mama na siya bunyag, ang ato sa pagpakasal, mo'y sunod ng tanuhon. Dili ko dinto nga magpabilinta nga way kasal. Magpagkasal kita. Uy, ang bugoy ay gikapoy. Nakatuog banda yun? Saon gisamukan mo dito sa simbahan ganina. Kadaghang tao nga nitambong si ang bunyag. Natural. Proud papa ko sa kong anak. Mao nga, daghan ko kikuha maninay o maninay sa bunyag ni baby. Baby Angelo. Angelo tungod kay Angel siya sa kinabuhi. Tungod niya nagkauyad ta. O nag-ipon sa usa ka matiayon. O karon na, kumpleto na kita. Nahuman na iyang bunyag. Magpakasal na sa ta. Ha? Mahimo ba? Ayaw lang una paghiskot og kasal. Sayo pa kayo nga maghiskutan na. Angay gid na itong hisgutan. Gabi na. Gikapoy na sad ko. Mga tuog na ta. Mula ko ha. Mutabaho na ko. O gusto niyo ba akong dadoon para niyong baby ni Angelo? Sildo maron. Ayaw na.
Wa pa sa ko hunahunaan ko noon sa mayong kanoon o ipapalit nimo. Okay, sige. Ato ko ha. Amping mo si Baby Angelo Dines, bye. Ha? Bye. I love you. Nandito ko sa amo. Nandito ka doon ang pamilya da. Maglitag uli. Makita ko na si Shilin o ang among baby. Manaod ako ng motor. Ay, kuya! Oh, Telma? Kuya, maayo kay ni anak ka. Ngano ka? Ngano mo rin kutasan mo ka? May naitabo ba? Kuya, si Shilin ug ang bata. Oh, kaya nga naman. May naitabo ba? Doon na ba? Sulti ko. Niadto sabay ka ganihang buntag sa Edward. Oh, unsa? Wa makatubangan ni Shilin tong way batasang lalaki. Kuya, nikuyog si Shilin ni Edward. Daang ilang anak. Ug matod pa ni Shilin, nga pasultihan ka na lang kunong salamat. Mura ko gibubuan o bugnaw kang tubig sa akong gibarugan tungod sa kunabati. Gibiyaan ko ni Shilin og sa bata. Nga ako untang giangkon nga kaugalingon kong anak. Naglisod ko pagdawat. Grabe ko nasakitan. Nga humas na ko gibuhat alang ka Shilin. Iya kining gibaliwa sa tubang kasayon. Kaninyo Shilin o Edward, manginaot na lang ko nga unta. Kamu na lang yun, puslan man. Mas labaw tingin ko masakitan kung na ako masahiran. Nga nabido ang sab si Edward kang Shilin. Magkaingon na ko. Nagigabaan ka Shilin. Sorry ha, nasakitan na yun ko. Dinin lang kutob, more power sa RMN. Kaagi kibata ng duwa sa radyo ni Mira Luna tumulak, gubos sa direksyon ni Priscilla Reganans. Kamusap, mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nagkalain-laing kaagis sa kilabuhi, nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod ngayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.